karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Maayo kay na naog ka, Ana. Ma'am Sabrina? May isugo ka na ko, ma'am? Ana, kinahalang mangita sa taog kayon nga makaipsot gikan dinhi. Kay maglakaw ta. Asa man ta, ma'am? Mubalik ta sa bahay sa mga palasyo. Ma'am Sabrina? Mag-unsa man tas bahay sa mga palasyo. Ma'am Sabrina? Gusto ko makikita ni Lula Liling pag-usap. Unsa? Pero, ma'am, maayo ka nga mo na itong buhaton. Ikaduha na kong tuyo. Mao ang pagpakikita kang Jason sa namatyan. Pero, Dunay panultihon nga ang kriminal dili gyud mahimutang kung dili makalili sa haya sa iyang gipatay. Nahadlok na ko ining dapita, Ana. Dili mga daotang espiritu ang atong angay kahadlukan dinhi kun dili ang taong dautan. Hosta ka, Ma'am Sabrina. Dugay nang dunay mga patay din eh. Pero wa paghihapoy suspect ang mga kapulisan. Mao nga tabangan ta sila. Kun si Sir Rodel lang di ang imong iuban, ma'am. Mura man siya ko'y interes nga motunob sa yuta sa mga palasyo gud. Mao ba? Ug naibuhong sa kuniya. Kasi diyang ako siyang gisultihan sa litrato nga atong nakuha sa kaban dito sa bahay sa mga palasyo. Kalit man siyang nahilom. Mao ba, Ma'am Sabrina? Ada! Ada Lisa! Dili pa ta makalakaw, ma'am. Joanna, kalitrato ang ni anak ko. Anong kiwiris-wirisan mong gidingnaw ni Rodel sa bata pa siya? Mura man nasuko niya ang nagbuhat ini. Kinahanglang makabilar gid ko na to, Elsa. Kuhaan kong picture ang tanang tao nga tuwa dito. Madam? Niya na imong gatas, madam, oh. Unsa na may balita sa namatay? Naibaw na ba kamo kung si Kinsa ang nagpatay? Uwa pa, madam. Parehas sa kamatayon ni Padre Ramon. Mahilo marasad na. Siguruan ninyo nga nakakandado kanunay ang mga pultahan o bintana. Kay tingalig mo din ang kriminal kong amahan. Dili man tingali ang imong amahan ang kriminal, madam. Kay patay naman siya. Ang iyang espiritu ang mupatay. Mugamit kini og mga tao aron mupatay. Pero siya ang utok. Ni ada basap si Papa Romero? Uwa, madam. Uwa ko'y nakita. Maayo. Madam, mananghidon ako nimo nga magpaibot ko og ngipon karong hapon. Sakit ang imong ipon? Oh, madam. Oh, sige. Pero balik dayon, ha? Carding, nakakita ka ni Rodel? Wa man, Ma'am Sabrina. Amo ba? Carding, gusto kong mulili sa namatyan karong gabi. Makauban ka ba nako? Oo, Ma'am. Ma'am Sabrina? Oh, Ana. Ma'am, makahimot aglakaw karong hapon. Kay misugot si Madam Mercy nga magpaibot ko og ngipon. Asa man mo? Sa namatyan. Carding, ikaw na rin pabilin din ha. Kung mabalik si Rodel, ingna lang giubanan ako si Ana nga magpaibot sa ngipon. Pero Ma'am, lagsik na bagid ka? Lagsik na ko, Carding. Pero bago ba kang ligawa sa ospital? Lagsik na ko. Ayaw gud ka bala ka. Basta kay lantaw-lantawan na lang unya si Rodel, ha? Ma'am, wa din siya mananghid mo nga mulakaw? Wa man. Naibaw ko nga naarakas palibot. Makita na ako! Usa may sa maong babae!
Anong imo man siyang gipatay? Kung tinuod nga isog ka, atubang ako! Ako ang pahimungti sa imong kasuko! Ayaw ang ubang tao! Pakita na ako! Ma'am Sabrina. Mura mo ko gikulbaan nga. Mitungas na tas ibabaw. Ana, dool na lang ta sa bahay nga namatyan. Pero, paingon manis kara ang bahay sa mga palasyo ang dahan nga atong gisubay. Way laing dahan paingon dito, matod pa sa atong gipangutan na sa ubos. Tanawa oh, nakita na natong atop sa bahay. Na yung mga tao sa tugkaran. Dali. Nagsunod ko nimo, ma'am. Isugay ni Ma'am Sabrina, eh. Ginahan mo siyang mag-imbestigar. Oh, uy, si Sir Rodel man ang nagtungas gikan sa papaingon din eh. Sir Rodel! Sir! Milakaw biya sila si Ma'am Sabrina, sir. Usa ba yung gilakaw? Gyoban na niya si Ana sa lungsod. Magpaibot sa ngipon. Sir, nagunsa magkasasapa. Ikapoy ko. Mapahuwayon ako. Naunsa man to siya eh. Ikapoy magkalit. Nagunsa magkahat siya sa sapa. Nagkalapok magmaayo yung sapatos. Mayang adlaw. Na si Jason? Ma'am? Anong niyaman mo? Gusto laming mo tanaw sa imong maguwang. Tora susud ang iyang haya, ma'am. Ma'am Sabrina, ikaw na lang tingali ang suot ito, ma'am. Oh, sige. Oh, sino naliling ka na? Nasa sa lumon na to, Elsa. Lola? La? Ikaw? Nga nung ni Aramasyam ka. Kisay mong kauban. Si Ana. Lola, gusto lang kong muhinabang sa namatyan. Dali. Arit ang magsulti sa kwarto. Lola, may gikahadlukan ka, Lola? Dili na ka makasalig sa mga tao sa imong palibot. Unsa? Hapit na ang adlaw sa mga minatay. Misugod nagsiaw ang kamatay ni Dapita. Unsa? Wa ba may kinudahan nga kriminal nga niya ining dapitala? Nagpahipi lang siya sa kangiti. Nagpaabot og mapiktima. Unsa? Busa kun ako pa'y ikaw, mupauli na ka mo, upang laka mo sa inyong mga Pinoyanan. Lola, Ayaw ka mo pagdugay din sa namatyan. Dili mahimo magabihan ka mo sa daan. unsa? Sige na, panlakaw na ka mo. Sige la, mulakaw na mi karong taod-taod. Hapit na mo kilom-kilom, ayaw ka mo pagabi sa daan. O Lola, manglakaw na mi ron. Muuna ko o gawas. Andamon ko ang kamera sa akong cellphone. Kawatan ko og picture ang mga tao nga ni adini sa hayag. Wala. Naunsa man ni Sir Rodel? Ni Arbe ni Sala makatuog. Kago. Kago pang bayo. Wa pa gani siya makahubo sa sapatos ka nagkalapok. Nga ano ka hanggi kapoy man ni siya mayo. Ana, dali na. Manglakaw na ta. Dili ba mo mobilar, ma'am? Kuan, dili na Jason. Niya na ang akong hinabang ha. Ikaw na'y bahala ini. Salamat, ma'am. Sige ha, di na yung magdukay. Ay naman tong akong kauban. To na siya sa daan, ma'am. Naguhat ni mo. Ana, pagdali. Kinahanglan makaabot ta sa lungsod nga dili pa mungit-ngit. May gikahadlukan ka ba, Ma'am Sabrina? Medyo makapanlibaw sa balhibo ang kabalakan ni Lola Liling nato. Unsa? Nahadlok siya magabhian ta sa daan.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!